hello may buntag may udto may hapon yung tanan dira mga bayot. Karong adlaw mga bayot mag-prepare ta sa amuang handa sa Holy Week mga bayot kung kamo din ha. Busy og pamalit og landang sago kami dinhi mga bayot. Busy mi dinhi og putos aning mga itlog. Yes mga bayot kung naamoy binignit karong mga panahon na kami diri mga bayot na gid mi itlog. Kaning yung nakita karon sa video mga bayot, maora niya nga among handa kay sigon pa sa kong mga kagupa dinhi bawal ko no mukaon og karne. Bawal ko no maligo, bawal ko no manglaba karong mga panahon na. Yes mga bayot, duha may kaadlaw nga dili makakaon og karne. Ang among kanon mga bayot kanir gyud tawo nang ako ang gi-prepare karon og mga sagbot-sagbot. So nagpalit di ako ang kapika sa ilong mga bayot aning plastic nga naay porma og Ginoo mga bayot or naay porma og mamamiri mga bayot. Nya nahibong ko aning usa ka itlog mga bayot nga pariharam na unta ni kadak-a. Ug nganong di siya masulod aning silofina. Unya kay gipugos lagi nako mga bayot o diva, natagak mga bayot og nabuak. Di nakahinlo noon kog dali-dali mga bayot. So ako ning gunting-guntingon diri mga bayot kay aron maputos tani tanang itlog. 24 din ka itlog nga among dungagon karon mga bayot pero unang hugna pa ni sa ako ang pagputos. Humanong putos mga bayot inani na ni siya og porma. Ay mo gatingala nganong lagom-lagom ning mga itloga dili ni siya balot mga bayot kung dili native ni siya nga pagkaitlog. Nagbutang na day kog tubig dinhi sa kaldero mga bayot then gilunod na nako ning mga itlog aron di na siya mabuak mga bayot butangan ta na og usa ka kutsaritang asin. Yes mga bayot mao nay ila ang mga pamaagi dinhi og magdungag og itlog. Time man ra day nako ni 15 minutos. Pagkainit-init na sa tubig mga bayot ang kaning murag silofin nga giputos aning itlog mga bayot murag hintak op or murag himpilit din ha sa iya ang shell sa itlog. Wala pa ni naluto ning itloga mga bayot pero hingakos na ning silofin aning itlog mga bayot kay init-init naman ning tubig. So pasagdaan lang nato na dira mga bayot taman gyud na siya maluto. While galuto di ko ning itlog dire kani ako ang ugangan nagluto pod sa amo ang i-partner sa itlog. Kani ding bugas mga bayot gi-half cook ra na niya pagluto. Dayon nagpainit siya og kalha, gihaklapan og lavash mga bayot, dayon gibutang ang luto. Aron malami-lami na siya mga bayot, hagbungan po na niya dra og magamay nga butter. Ang purpose diyan na nganong gibutangan na siya og hapin sa ilalom, aron inig init-init aning lutoa, dili mapagod. Dayon gihulugan na niya og mga dry fruits mga bayot. Before na niya gihulog din ha, iya pa nang gigisadaan sa butter. Dayon ukay-ukayon na siya mga bayot aron ma-mix ni siya tanan. Kung sa atuwa binignit ang ihanda og mag Holy Week, diri mga bayot kay wala man mi oy lube or tuno kanina lang mo amo ang ihanda. Milabay ang 15 minutos mga bayot naluto na din ning itlog nga ako ang gidungag. Mao na ni siya oy porma mga bayot, color ug lahi-lahi pa na siya og style. Before may magkan-anay ani unya mga bayot, nakita ninyo ng itlog nga walay cover. Gituyo na nila diri mga bayot nga dili coveran. Kay unya mao nay amo ang ipabugno-bugno o ipakugpako. Kung kinsay una mabuak mga bayot, mao kunoy hina og resistensya. Og dili mabuwag ang imo ang itlog mo kuno na oy kusog og resistensya or long life ba. Mao na ang ila ang mga pamahiin diri mga bayot. Kaning itlog dili na siya salted egg. Kung dili normal ra ni nga pagka itlog pero pagluto ani mga bayot gibutangan og panit sa onion para mainana na siya og color. So karon mga bayot ako ning kuhaon ning isda diri sa ila ang refrigerator mga bayot kay ato na siyang hinluan. Ganinang buntag sayo day ning gipalit sa kuwang kapika sa ilong didto sa basar. So before nato ni kamruto ning mga himbis aning isda magsuot sa ko diri sa kong mahiwagang apron kay aron din na manglagsik ng mga kaduguan din sa tong sanina puti para ba ning kulura. Yes mga bayot hantud diri nadala paghihapon ako nang ako ang posisyon nga tuwad-tuwad og magpukgo og buhok. Kani isda mga bayot isda ni siya sa tubig kay wala lagi dagat diri sa kuang planetang himutangan. So duha ra ni ka buhok mga bayot kay tulor ka ba bang mukaon ani. Yes, ako ra gyud tawon akong ugangan ug ako ang kapika sa ilong kay si Karina di man pud mukaon na ning isda. Dili man na nagat ako maginikanan mga bayot pero maay kay kumuhimbis og isda. Sisiw ra kay nako ning mga trabahoa. Kay kaniadto manggod manarapay bi akong pait-pait dito sa amoa. Unya ang pait-pait sa amoa mga bayot mura ra gyud kag kumagko. Pero lami na kay na kaniadto namo subaon. Kani isda mga bayot tarungon ko naghinlo. Kay dugay kay ni sa aquarium siguro mga bayot kay kasagaraan nila diri mga bayot. Gagmay pa ng isda ilang paliton then sila nalay magbuhi dira sa aquarium. Ilang tulaan unya bawo lang kahaog pila ka tuig ay hailisa ng tubig. So dugay gining langoy-langoy didto mga bayot. Unya ang color sa ila ang tubig sa aquarium mga bayot. Murag color sa akong igot-igot. Lagom-lagom brown bawo lang unsa kolora di gyud ma-explain. Bitaw mga bayot ay kwaon tanang mga tinaid ra mga bayot kay di man ni maapil og kaon. Hinoon apil ni sa timbang og bayad pero malisod pug apilon nato nagluto. Nga arte man kani akong mga kabugupa ambot asa ni dapit ang planeta hagikan. Sa ako pang gikaingon ninyo kaniadto ug akong ugangan ani maghinlo halos na lang niya panitan. Kay bawo murag di man siguro siya kahibalo mga bayot basta kay kaniadto sa ako ang paglantaw pero meron na akong lantaw sa iyang paghinlo sa isda mga bayot. Nagpanglingo ang akong utok. So ako po din pangguntingan nang na-disalign ninha sa iya ang panit mga bayot. Kay di man po na makaon o di man po sila moapil og sup-sup ana. Bitaw-bitaw mga bayot. Oy aron hinlo ba ning atong isda nga
nga atong lutoon. Humanog hinlo mga bayot isulod sa naton sa planggana then andamon tanay diri atong tadtaran. Kay ato na ning hiwa-hiwaon. Wala nagdaginot ang kuwang mga kagupa diri gisda mga bayot munang dagkoon tanay diri paghiwa. Kay aron onya inig kaluto dili na naingog ginamos dito sa kaldero. Kay gagmayon man nato ni paghiwa mga bayot. Lain man kuning isda og lutoon. Murag na ay kasukuan na iya ang bukog ug iyang panit mo siparit ng unod. Munang dagkoon tanig hiwa dinhi. Kay kami ra man pong tulo mga on ani wa man bisita. Kay nga kuwang sister-in-law mga bayot di ko no muanhi. Kay bawo to yang mga anak mga bayot gamayng sakit sa tiyan adto malay ospital. Nanawag mi ganina mga bayot ug muanhi ba siya karong adlaw miningon siya og dili kuno. Kay nagsakit kuno to iyang kamugulangang anak. Bitaw mga bayot dili sa ingon og pagpanghinaway mga bayot kada tawag ginamo dito sa ila ang bubong mga bayot. Kanunay yung report nga naay sakit ng iyang mga kagupa didto. Kay kaning dagko naman untang mga bata bibibihon pamanggihapon pag-atiman. Basta na isda mga bayot lami jud kayo og nay dinungag nga luto. Bisag daghikay tog luto tong ako ang ugangan mga bayot magpalahi kog ako dinhi. Kay katong iyang niluto didto nga luto mga bayot tamis-tamis man gud to. Kay daghan man kay pang sagol-sagol nga mga dry fruits. Nya kaning akong lutoon karon nga luto mga bayot. Duhara ni kakap nga bugas. So kay duhara man kakap nga bugas, duhara po ni kakap nga tubig dinhi aron dili ni maingon og nilugaw unya. Gitimplahan ra din ako na drag asin mga bayot then gihulugan ako nagmagamay nga butter. Kay kani manggod ila ang bugas diri mga bayot sa gikaingon ko pa ninyo kaniadto dugay na kay nang na stock dito sa city ba mo nang og dili nimo timplahan wa gyud lami. Unya lami pug kaay ning luto basta butangan nimo butter ug asin kay bisan pag wa na sudan mga bayot matulon ra gihapon nimo. So gisit ra din ako nag 30 minutes ra mga bayot idig kahuman sa 30 minutes na mga bayot luto na. While magpaabot ko og maluto tong ako ang gidungag dito mga bayot ako pa ring hinahinayan og slice dinhi ang kamatis. Kay lami kayo una ning isda mga bayot ug butang kamatis. Ang napalit daing kamatis sa ako ang kapika sa ilong dito sa basar mga bayot. Murag magulang gamay sa ako ang mata. Gagmay ning mga kamatis sa mga bayot. Namanggod pud oy kamatis nga dagko-dagko murag karaka sa ulo ni Karina. Pero kaning napalit sa akong bana mga bayot murag may gagmay ra. So ilunod na nato ng kamatis din sa kaldero mga bayot. Isunod nato ning isda. So templado na nadaan ang isda mga bayot no. Then ako din ning gihulugan dinhi og bawo mura man ni siya og pako og porma. Dayon aron mawala nang angin-dangit og langsa-langsa ng isda mga bayot ato ni siyang kumutan dinhi og limonsito. Humanog hagbong sa mga sisuning mga bayot ato sa ning takloban dire. Milabay ang 15 minutos murag wa na hapit na mohubas-hubas ning sabaw sa ako ang giun-unan. Gitay man ra din ako ning 30 minutos mga bayot. So pagkahubas sa sabaw mo na ni gihukad na ako ni dinhi sa mo ang plangganita ug mainit-init pagyud taon ni siya mga bayot astang kamatis perti nang lutoa. So before na butangan nilang plato mga bayot unahon jud na ako ang plato ug butang nila.